Baruk 3. O Ginoo nga labing gamhanan, Dios sa Israel, gikan sa kahiladman sa among nahasol o gilaayan nga mga kalag, nagtuaw kami kanimo. Patalinghugi kami o Ginoo, o kaluy kami, kay nakasala man kami batok kanimo. Ikaw hari nga nagmando hangtod sa kahangturan apan kami, mga matay ug mga hanaw sa dayon. O Ginoo nga labing gamhanan, Dios sa Israel, patalinghugi ang among pag-ampo. Kami sama ni adtong nangamatay na, nakasala usab. Ang among mga katigulangan nakasala batok kanimo, ang Ginoo nga ilang Dios. Midumili sila sa pagsugot kanimo ug nagsagubang kami sa mga sangputanan sa ilang mga sala. Karon kalimti ang mga sala nga nahimo sa among mga katigulangan kaniadto ug maula may hunahunaa ang imong gahom ug kadungganan, kay ikaw man ang Ginoo nga among Dios ug ikaw lamang ang among daygon. Gihimo mo kaming mahadlokon kanimo aron sa among pagkabihag, mudangop kami kanimo ug magdayeg kanimo tungod kay mitalikod naman kami sa mga sala sa among mga katigulangan. Gipatibulaag mo kami diha sa kanasuran aron tamayon kami ug tunglohon. Gisilutan mo kami tungod sa mga sala sa among mga katigulangan, sa diha nga misukol sila batok kanimo, ang Ginoo nga among Dios. Pamatia, Israel, ang mga kasuguan nga nagsaad og kinabuhi, pagmatngon og mahimo ikaw maalamon. Ngano, o Israel, nga anaaman ikaw sa yuta sa kaaway? Nganong natigulang naman lang ikaw diha sa usa ka nasod nga langyaw ug ihap na uban kanila? Ngano man, tungod kay gibiyaan nimo ang tinubdan sa kaalam, kung nagsubay pa ikaw diha sa dalan sa Dios, magkinabuhi unta ikaw nga malinawon hangtod sa kahangturan. Tun-i, hain ang pagsabot, ang kusog ug ang kahibalo. Kunya mahibalo ikaw asa pangitaa ang usa ka hataas ug hingpit nga kinabuhi, ang kahayag nga maghiya kanimo ug ang kalinaw. Walay bisan kinsa nga nakakaplag hain, magpuyo ang kaalam o nakasulod sa iyang balay nga puno sa bahandi. Ug sila nga misulay na nga wagtang, ang mga nagmando sa kanasuran, ang mga lalaki nga nangayam sa mga ihalas nga mga mananap o mga langgam aron maglingaw-lingaw, sila nga nagtigom og dagkong mga katigayunan sa plata ug bulawan, sila nga gisaligan sa tanan ug naghimog bisan unsa aron pagkab-ot niini. Ug sila nga nabalaka ug naningkamot aron makasapi apan wala magbilin og agi sa ilang buhat. Nangahanaw na silang tanan ug atuan na sa kalibutan sa mga patay. Ang uban miabot aron pagbanos sa ilang dapit. May naulahi nga kaliwatan nga nataw ug namuyo sa yuta apan sila usab wala makakaplag sa agianan ngadto sa kaalam. Wala sila makakaplag sa dalan ngadto sa kaalam o nahiabot kaniya. Ang ila usab nga mga anak nangapakyas. Ang mga taga-Kanaan wala makakaplag sa kaalam. Wala makakaplag ang mga taga-Edom, bisan pag nangita sila sa kaalam. Ang dalan ngadto sa kaalam wala makaplagi sa mga magpapatigayon sa Meran o Tema, o sa mga tig-asoy o mga sugilanon o sa ubang laing mga tao nga nangita niini. O Israel, pagkadako gayud sa pinuy-anan sa Dios, pagkalapad gayud sa tanan nga iyang gipanag-iya, wala kini kinutuban,
Walay paagi sa pagsukod unsa kalapad o unsa kahabog kini. Sa unang mga panahon nga tao dinhi ang gibantog nga mga higante, usa ka gamhanan nga kaliwat nga batid sa gubat, apan ang Dios wala magpili kanila nga mahimong iyang katawhan o magpakita kanila sa dalan sa kaalam. Nangahanaw sila tungod kay wala sila'y pagsabot o tungod ra usab sa ilang kabuang. Walay bisan usa nga nakasaka ngadto sa langit aron makakuha sa kaalam o makadala kaniya ngan higikan sa kapanganuran. Walay nakapanaw latas sa kadagatan aron makakaplag sa kaalam o makapalit kaniya pinaagi sa mahalon nga bulawan. Walay nahibalo unsaon pagkabot kaniya o unsaon pagkaplag sa dalan padulong kaniya. Ang bugtong nga nahibalo sa kaalam mao ang Dios ug nahibalo siya sa tanang mga butang. Pinaagi sa iyang salabutan makaplagan niya siya. Gitukod niya ang kalibutan alang sa tanang panahon ug gipuno niya kini sa tanang matang sa mga mananap. Ang kahayag mikurog ug misugot sa pagtawag kaniya. Gipadala niya kini ug mitungha kini. Gitawag niya ang mga bituon ug misanong dayon sila. Mipahimutang sila sa ilang mga dapit ug malipayon sila nga midan-ag aron pagpahimuot kaniya nga maoy nagbuhat kanila. Siya mao ang atong Dios ug walay lain nga sama kaniya. Siya ang nakaplag sa tibuok dalan paingon sa kahibalo ug siya ang naghatag sa kaalam ngadto sa iyang sulugoon nga si Israel nga iyang gihigugma. Sukad ni adtong panahona ang kaalam mipakita sa kalibutan ug nagpuyo. Taliwala kanato.